Mga idol, si Vera mo na ay ipaambit nga istorya nato karon. Ni antog na pod ni siya kay wala pa man hilisi mga idol. Laki babae. Oh, laki babae. Ang lalaki, grabe kuno ka pala hubog. Palahubog kinanda ko. Portigi palubuga na. Asa agad ang laki. Oh, boy, grabe. Palahubog na kayo. May siya ka sa hubog, Mirbe. Oy hala, murag siya kinigi pasabot niya. Atila. Kaya gunay madre, kung kauban na itong palahubog. Niingon man lang. Wala man ingon na. At tuwan nyo ang sinalikan sa Ginoong nato padung sa langit. Pagpili mo kaasa mo punta at tubo mo sa no mo sa langit. Oo. Terus karot. Anak mo din dito. Doon dito do ka. Babae laki. Palahubog itong usa, itong laki. Ito lang buga. Ang babae madre. Oh, bakit? Diyos mo kayo. Gusto gayo. Tingnan kayo. Tingnan si Beto Sabtig daw. Oo. Ikaw. Asa magka diri ka are o ari ka dire. Oo. Tingnan itong babae. No. Ari ko dire. Bakit kaya ato ka dito? Yan ka itong palaw mo guys ha. Ikaw, asa magka ako? Ari lang ko dire ni Pedro. Panawara, siya lagi itong plahubog. Ay di natin nga man ni Christy, plahubog mga si Vera mo. Ikaw to dahil mo nagkipunuyan ang yung maayo. Terus karon. So nila to. So na pati kaligrab. Sayo mayo. yan. Dapat masige pang Isa mo sayaw ang katong ang palahubog. itong gisudlan sa Madre. Uy, tingaligrab. Sayo mayo. Gandang mayo. Nar mayo. Yan. Pati kaligrab yun. Di pwede. Ang madre may nakasuot dito, bay. Dito sa Madre. Oo. Lingaw, Madre. Lingawa. Sayaw pang madre dito. Nakita pa Tumaom din niya eh. nga kaliwatan dito sa... So, sige, gunit-gunit siya. Oo, sayaw diri. Sayaw diri. Sus karon. Ang katong palahubog. So siya. Ito siya. Oh, Pag-amo sa dito kat 40 mang mingawa. tingawa. Wa magi tingog ko siya langga ba. Pina ka wa tingog. Unsa man to? Pati na natog na tong langgam ko. Yawan. Yato, nato siya. Yaw mo sa kung ikaw. Oo. Doon na baw ka ulit anak. Kapit ko sa dito. Kong sa dito. Hubog isa to. Kong sa bayo. Oh, yes, kaupog na lagi ni Sara bay. Kong siya. Ang mani, kitigili pa. Sayaw yun, sayaw dito. Sos karon, pag hitabo na nga paghuma na, itambog naman siya sa kayo o itong Naapil ang tubig, yan nagbukal-bukal dito. Abo, pwede namang siyagi sa mga niya. Ang balika ko ko na video. Ang balika ko kay, hindi ko nilagay po tinita. sayaw. Sige, siyagi pa yun, siyagi. Ito mo lang, hiyan nila to. Pati lami ang kato. Ano siya? Pindutan no katong yang atunod. Nahusan pala ko bay. Ang palahubog noon, no? Oy, naluwas. Naluwas. Ang katunong madre na maogyos. Kung ba simpirno? Ngano ba to bay? Unsa man sa tong kuana to? Ipapili, magkakasa ka. Ay, papilion na data na bay. Naunsa, baka wala di klaro aning istorya ha. Mura ra di ay tag nagbintot-bintot anang kalakiha. Kay papilion ra man kasadan nga imong padulngan.